sa tanan nga balaan ug mubalik siya di sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao di ay biayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalistanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman kung sa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit.
Nining taknaa sa kagabion kami o Dios na sa gihapon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat dinha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa. Padayon pa kini nga programa nga magasabod sa kahanginan sa mga binhi sa kamatuoran. Itugot monta nga kini nga programa imong panalanginan nga magadala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Tuguti nga ang mga taong nagapaminaw pinagi sa influensya o gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug unya o Dios sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan higala. Dili pa ta mo adto sa atong pinaka main portion sa ato nga programa ato usa ning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, good evening Brad John o kang Brother Libby. Namati na pud kami o pod na ni Brother Nimo Nunoy. Okay, daghang kaayong salamat, no, si ilaning Sister Nini Solibio o ni Brother Nunoy. Maayong gabi diha sa inyo, Sister Nini o Brother Nunoy. Kanana ang salamat dire sa inyong pagpaminaw pagsunod kanunay sa ato nga kanani ang programa, no, maayong gabi kanyang tanan. Okay, ato ning basahon pa sa gihapon sir inyong programa maoy amo nga kanunay gisunod. Usahay lang mawad-an mi og gana tungod kay duna manggoy programa pod sa radyo nga kuno nagsibya sa pulong sa Ginoo pero maglibog man hinuon ta kay daw murag alkansiya nga wa nay sulod. Salamat sa pagbasa sir, si Ronnie. Ini. Okay, daghang salamat Brother Ronnie. Ni apatay basahon. Kuya John, maayong hapon. Maayong hapon. Okay ra ba di ay nga magserbisyo og patay nga dili Adventist? Okay, okay raman basta ang tagtungod mao'y nagkinahanglan kay di man na pwede nga mo serbisyo lang pod unya wa kinahanglan as tagtungod o dili gid na pwede kay wa man kakinahanglan na. Pero bisag dili na Adventist pero kay kuan man kanana ang gikinahanglan ka o okay ra na, no? Napatay basahon sir, maayong gabi ako nga pasalamatan ang akong ugangan nga si Papa Munsing pa. Salamat gud kayo sa tanan nga wala gid minimo kalimti sa kanunay nagahandom ka namo bilang imong mga anak. Salamat sa maayong pagpasunod pa unya mahal ka namo
labi na sa imong mga apo. Okay, daghang salamat sad no. So na magipoy ugangan nga tinuod nindot gid pud kay mo pasunod og mga apo, mga umagad og anak no. Okay. Patay basahon. Sir, among pasalamatan kini nga programa nga namugna ni sa kahanginan tungod kay maghatag ni og paglaom sa mga kalag nga wa nay paglaom kay na bulit sa bisyo. Ug salamat nga tinuod gyud di ay ang pulong sa atong God nga gamhanan nga sama sa espada nga duhay sulab kay makadulot gyud sa kasing-kasing sa tao. Ang akong lulo nadutlan gyud pag-ayo. Salamat. Okay, salamat pod no. Last text nga atong basahon. Ang amo umanggod ani nga basihan ang pag-ampo man diha sa atong God. Unya kanang relihiyon paggusto lang ang tawag asa siya magpasakop. Okay, mao na. Okay ra man paggusto asa siya magpasakop. Ang labing maayo nga nahibaw ka og unsa nang relihiyon na ang imong gipasakupan. Kay ug mag-angkon-angkon ra ha, nga sila ray maluwas unya ang mga taras hinog impierno. Lisod mapud na kay dili man na maoy gitudlo dinhi sa Biblia. Ang importante nahibaw ka og unsa nang imong gipasakupan. Unya aron ka kaybaw magsusi ka sa Biblia. Kay aron nga imong mahibaw-an kung kanang imong gipasakupan husto ug insakto ba kay ang Biblia man mo imo tubag sa kamatuoran mo'y mohatag og timbangan sa husto og dili husto. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo pud malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan sad og diini gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, mga hinigugma natong mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw sa radio karon, so kamong tanan among gina-welcome unya mga kahigalaan sa nato nga naminaw sa mga sound system sa inyong mga silingan nga naglanog-lanog karon. Gina-welcome mo namo higala kutob sa naminaw og naglantaw sa atong live broadcast sa FB mga higala sa Facebook. So kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pagparticipate sa ato nga programa nining orasa. Manghinaot mi nga magpadala og mga mensahe nga importante aron ato nang basahon. Pwede sa amo mga number ni Brother John, pili lang mo. Namoy mga importanteng mga greetings o mga pahibaw, mga pangutana ba kanoon or mga reactions ba, contributions ba sa mga pangutana nga pangisgutan karon ato na gina-welcome higala. Pwede sa ang inyong may mensahe aron niyo ipadangat ipaagi sa ato nga Facebook live aron ato nang mabasa mga higala. Okay, ato na ning ako sa ning basahon des kong cellphone pag-una. Okay, ni ay gikan kang Sister Nate Encenso sa Bilyaba-Leyte. Ate, maayong gabi ninyo diha. Kumusta? Iyang mensahe, good evening, naminaw mi everyday sa program. God bless sa tanan. Naulian na di ang inyong sound system, ate. Salamat niyo diha ni Kuya Jose Encenso. Maayong gabi ninyong tanan diha sa Bilyaba-Leyte. Okay, niapod si Brother Nimi Hilig. Good PM parilib, palihog kog remind kang Brad Joel Sino nga siya maoy among speaker karong Sabado, Pizza J's sa Pebrero sa Golden Hills Church sa Simbuawan na Ilon, Bogo City. Bro, Nimi ni bro. Okay, no, naminaw mo ganoon si Brad Joel Sino tungod kay naamang ko na Israel siya radio. Always gyud siya nagsunod
kay usab nis mga elder diha sa Kabangkalan Church nakita mi gabi dito sa Servicios Patay. So naa siya radio nga bag-ong napalit. Always siya naminaw og naminaw ron si Brother Joel. So karon Sabado, Brother Joel, sino ang imong schedule sa Divine Worship Speaker dito sa Golden Hills o sa Simbuawan? Pahibalo ni gikan pahinumdum ni nga gipadangat gikan kang Brother Nimi Hilig ang usas mga church elder po dito sa Simbuawan Church, sa Golden Hills Church. Okay, ni pa itong tanawon ato sa ning basahon. Brad Libby, ang mga offshoot nagwali diri sa Katmon ng hagit pagyud og debate. Okay. Unsam nga offshoot siguro Unsa man ang offshoot kay ubay-ubay na ra bagipod ning mga offshoot gikan sa SDA. Naay offshoot nga IMS, naay offshoot nga SDAR, naapoy offshoot nga kanana ang kuan local conference. Unsa man na nga mga offshoot unya gihagit man kaha mo diha og debate. Unsa may inyong huna-huna diha, inyong atubangon o di lang? Mas maayo na unya pahibaw mi dire og unsay tema nga gusto nila nga debatihan kay malipay ra man pud mi nga mahibaw mi. Pero planuhan ninyo kung kanang ilang pagpanghagit og debate inyo ba na nga atubangon kay kamo may gihagit ni ana. Unya tagai mi og update mahitungod anang noon nga kuan man siguro si Brother murag naa man siguro tinuod nakadungog ko nakakuan ko si kining kuan si Brother Winnie Ibina mantingali maoy ikadebate siguro anang nang hagit diha mo di ko masayop no sa biliran gikan si Brother Winnie. Si Brother Winnie Ibina murag 2 days mantingali ni nga kuan nila. Pero tagai lamig update unsa man na nga mga offshoot no kay unsa man na nga mga klasihas offshoot kay bahin anang ilang hagad-hagad og debate gara-gara na lang gud na nang ilang hagad-hagad og debate pero kay nang hagad man lagi unya murag gaduda ko nga kana naa mo na ang kuan ni Brother Winnie Ibina ka ma-debate. So tagai lamig update sa tema nya unsa nang offshoota kay naa na may mga nanggawas ron nga mga offshoot lagi gikan sa SDA unya pusog pugay mangangkon nga sila original sila may tinuod unya ang ilar gina bisag mausang offshoot ang ilar gina pagsigre gigdaot sa SDA wa ginilay may mga doktrina bago na nga ilang itudlo sa tawa kay ang doktrina og ang barugana sa Adventista ilan nagidala sigig saway pero ang ilang ilar pong gigunitan ang stand nila iya rapod sa SDA. So salamat kaayo nga naa ay debate diha. Okay, ni Apod Sir Philly Desor, mayong gabi Kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw karon, pakigreet ko kuya ni Brad Noel Gonzales og sa akong bana si Wilfredo Desor. Salamat kuya from Philly Desor. So maayong gabi no sa tanang taga Dolores Ormoc. Okay, niya pa atong tan-awon Brad Libby, maayo og mahisgutan ninyo bisan gamay kining mga offshoot kon 89 nagwali diri sa Katmon og nang hagit pa og debate. Naamo po si Brother Dodo Dopla diya sa Katmon. Taga Katmon si Brother Dodo. Katmon na sa Nabal? Dili Katmon diri sa Cebu. Katmon diri sa Cebu. Katmon na diya sa Nabal ba? Abi na ko do always to Katmon. Sa Katmon na Nabal. Murag maugyod na kuan, murag maugyod na kuan. Kadebate ni Winnie Ibina. Kadebate ni Brother Winnie Ibina. Posible. Unya sagdi lang kay amo na nga muhatag min hisgutan naman na dugay ng panahon amo na nga hatagan og kuan kana na ang higayon nga madiscuss na dire kay kanang pundo kagod mid in Mindanao man na mid in Mindanao na unya ang ila gidan na mas maayo pagani siguro
ko kay nakakita gyud personal anang naghimo anang relihiyon na kay church elder man na sa Bidcor sa Bayugan 1 Agusan del Sur. Oo. Unya kana sila largo lag tuo pero wa gina kakita og kinsa ginang naghimo ana si Israel Ninyal ang ila gid anang founder unya kay nabuak naman pud Bago nirong pa na sila pundukan. si Luciniara, Brother John. Si Lucinyara mo'y pinakauna ginilang pastor nga wa gipud na ka eskwela bisag grade liman 1. naman to. Liman raman to unya ang ilang na presidente ana kadtos Pastor Arangues nga kanhi Sabbath School Director sa mission nga nangambisyon moadtog Amerika pero ang iyang gibutang lagi sa iyang personal background nga siya ay veteran pagsusis iyang edad di pa man pwede so na-denied siya niadtong panahon na naka-resign naman siya as a director ni apply siya balik gidawat pero arin na unta sa district na lang kay na naman na pulis iyang posisyon mo to nga wa siya kadawat ana nga maubo siya mo to'y hinungdan nga naaripod nagunitan aning local conference mo to'y unang presidente nila una nahimo sila man to nilang delegates dito sa kuan kay kunwari doon na sila kuan dito kalihukan kunway awa na gid sila balika kato si kanhi Pastor Arangues to Anaros Amerika tiguwang na ana nga maghatag rami og detalye mahitungod ni ana kay dire sa gyud pod kani manglawgaw ra magini ato pwede ra nga mo kuan tagamay ani hisgot lang para sa kasayuran sa atong makaigsunan kining mga local conference kung ano na ninyo kanang bantayan ninyo bisag unsa pa na bisag pagsdam ang IMS ang ilang kinaiya na pagsigire gid pamahit sa SDA ang kini sila igo lang gyud ning manglawgaw og diri bitaw diri man na sa bugo po dunay nakuan nilang mga batan-on diri tulo ka buok ambot og gisigi pa ba nila og balik sa pagkakaron kay igo ra man ning gining manglawgaw ni sila panid iragon na ninyo diha og mulahutay ba ng mga tawanaa unya ang ila ana ila rang poisonon ang hunahuna sa uban unya di pugid na sila muduol og laing simbahan balay ang mga 70 Adventist ra pod na ay madala nilang pila ka buok nga kung sa kabaw pa bilbilon piang-piangon o sa tao pa na gidanggas-danggas na daan na ba'y problema daan ilang tiwasan amo na nga mako na may nadala ana diri kaysa diha sa Kamutis Consuelo may naay nadala pero mo lagi na igo lang gid bubautismuhan pagkahuman wa na wa na mo na nga sagilang amo na nga hisgutan unya kanang ilang mga site number unsa nang tuiga sila nga ning lutaw kay gikan man nag Mindanao mid in Mindanao na okay sige Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John. So ato ning lilion ang ato nga screen mga higala. Ato ning pangbasahon ang mga mensahe nga ato nakita dinhi. Niya si Brother Ronilo Itang. So mayong gabi diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanang mga kaigsuonan nga madasigon na minaw ni ining programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og sa imong family diri sa Lapas. Anya niya pod si Siring Hidukyo. Mayong gabi Brother John og Brother Libby. Di ako karon sa Lapu-Lapu na minaw. So salamat kayo Brother Siring, unya salamat sa imong pagpaminaw sa ato nga program. Anya niya pod si Sincer sa Malinog. Oy, silingan ako ni. Buotan kay ni nga tao si Dong Sincer. So mayong gabi nimo dia Dong. Anya iyang mensahe mayong gabi ninyo Manoy Libby. So mayong gabi ninyo Dong Sincer uban sa imong tibuok family. Anya niya pod si Jenimel Pianyar Villasteque. Mayong gabi mga kuyas og sa tanan nga tigpaminaw ni ini nga programa. God bless. Okay, salamat po kaayo ma'am no. Salamat sa imong pagpakiguban karong gabi una. Okay, ni asad si Sister Ginalyn Alumontad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John.
greet ko og happy birthday sa akong pag-umangkon si Niljon Formentira. Happy birthday. God bless you all. Okay, gikan ni kang sister Ginalyn Lomontad. Niya pod si Judrets Molihon ditoy, si Pads ditoy ni. Mayong gabi mga kompadre. I'm watching. So salamat kayo Pads, no? Ninidiamad sa inyong pagpakiguban o sa ato nga programa karon. Ato po nakita si Chris gikan diri sa Midsayap Central Church sa Midsayap North Cotabato. Okay, salamat kayo Chris no sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. O hinaot pa ang Dios magpanalangin nimo oban sa tibok panimalay. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen, ato ning pananahon ang mga nag-like ug mga nag-heart. Okay, ato nakita dinhi si Kian May de Real Derdir. Niya sad si Jello Canales. Niya ato pong nakita si Noipi Moreno, si Brother Rufino Moreno. Anya si Jibni Jeris Malati. Niya po si Kun Guande. Anya si Brother Jonathan Tolipas. Ako ani, marag sa lower Kadwawan. So Brother Jonathan, maayong gabi ni mo, uban siyong family. Niya po si Cabarlis Sane. Tomailo Linad White. Anya niya po si Brother Basilio Notarion Jr., si Lovely Diheto, ato po nakita si Melideth Branzuela Fuentes, niasad si Brother Roger Villafuente, Ginalyn Lomontad, niya po si Joderit sa Mulihon ditoy, Ronilo Itang, o niya po si Brother Niljon Bersero. Niya dirita sa mga nag-heart sa itong programa, niya si Ping Tex, niya si Siring Hidokyo, Jenimel Pianyar Vilastiki, niya po si Kiana Faith Eitang, o niya si Jonah Jordan Alan Ramos, nakiguban sa nato si Ivar Langido, si Dick Beralio Perpetua, niya po Sister Evelyn Mainit sa Germany, niya po si Michelle Berosel, ato po nakita si Caroline Mariket Galyares, niya sad si Sir Brian Son Perez, niya po si Ma'am Vanje Mungis Lobetania, ang wife ni Brother Gerardo Lobetania sa Australia. So may gabi nyo di ma'am, oban sa tibok nimong family. Okay, mami, salamat sa pag-view. Kumusta mo diha ni Daddy uban sa inyo ang mga anak. God bless ninyo diha tanan sa Australia. Okay, ato pong nakita si Brother Ronaldo Bragat, anianiasad si John Moses Rosalihos Puyot, aniania po si Oliver Kin Gijen og si Ma'am Nisibel Villaganas ni Cesario. Okay, mo ni atong mga nakita nga mga nakig-uban karong gabiuna sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato ning tanaw ni apoy mensahe nga naabotin ni si Minda Patilias Ofiasa. Mayong gabi na usab sa inyong duha diha. Okay, good evening also Sister Minda. Salamat po sa imong pag-view, pagpakiguban sa aton tulumanon uban sa iyong family. Okay, sa pagpadayon higala, akong ibalik ang panahon ni Brother John, pero message niya po higala kay human sa pagtubag ni Brother Jus Pangutan na before ko mo-enter higala atong basahon ang inyong mga mensahe. Silihan lang sa comment section na to sa Facebook Live aron atong mabasa. So akong ihatag ang panahon ngadto ni Brother John dihito. Okay, daghang salamat Brother Libby adto ta aning pangutan. So daghang salamat Sister Melissa Inot sa imuhang gipadala diring ingnon ta gi-text nimo dire ato ning basahon
Unya salamat sa imuhang kuanha, salamat sa imong pagpailog nga dugay-dugay na mangyud ning pangutanahan nimo, pero karon pagyud ni na ay kahigayunan nga ato ning natagaag atensyon, no? God ebs kaninyo sir og sa tanan nga karon nga naminaw ining inyong programa. Usa ko sa nagsubaybay ani inyo programa sa tinuod lang gyud sir, naglisod gyud ko og asa ko mulugar kay tanan man gud nag-angkon nga maoy sakto ug maoy tinuod ang born again, tinuod pod ang ila adto kag Pentecostal, tinuod pod ang Katoliko, tinuod sad. At ang iglesia ni Kristo sila'y tinuod, unya sila rarabag yun pod kuno'y maluwas, sila ang tinuod, kuno iyang alagad sa Dios kini maoy nakapalibog gyud sa ako sir og asa og si kinsa gyud ang iya sa Dios. Thanks your avid listener Abner Kason sa Bagay. Okay, dagang salamat brother Abner Kason. Unya ako ning gitres nganong namilisa inot ni kay di ay ang kuan cellphone nga gigamit ni Abner Kason kang Melissa Inot. Okay, daghang salamat kaayo no Melissa Inot, the owner of the cellphone o sa cellphone. Unya ang owner gyud sa pangutanan ni ini si Abner Kason, no, sa Bagay. Okay, daghang kaayong salamat brother Abner o sister Melissa, no. Pwede raman ug wa mo'y cellphone diha pananglitan, pero halos tanan naman na agod nagdubli na magig cellphone ko just in case nga wa mo din hay cellphone, pwede ra gyud pud mo sama ani ning Abner Kason. Ni gamit siya lang ni hulam sa kuan sa cellphone ni Melissa Inot, no. Sa daghang kayong salamat. Well, may tungod ni anang imong giingon nga naglibog ka og asa ka mo lugar. Kay halos ang tanang relihiyon, halos ang tanang pundok nag-angkon nga sila mo'y tinuod. Tinuod na. Unya, naalam po gyud lagi nagpatuga-tuga nga sila rapod kuno'y maluwas. Mao man ay ilang huna-huna nga sila ra. Sa umapod lagi in town, dali ramon pug kaayong tuyokon lagi. Ang tuyokonon, kay wa pod lagi ni sila'y mga Biblia pod, maunay hinungdan nga dali rapod kaay gyud madala. Pero sulay ra gud ninyo kamo diha pagtinil mo og Biblia kay aron inyong mahibaluan ang tinuod nga kamatuoran. Dili lang ba kay magpadala ta sa mga o istorya lang sa uban. Okay, mahitungod ni anang pag-ila ingkang maglibog ka og asa ka mo lugar. Akong balikon ha, ang Biblia mauni ang sukdanan, taksanan ug timbangan sa kamatuoran. Tandaan ninyo na. Kay kung atong basahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa mahibaluan nato kung kinsa ang iya sa Dios, tungod kay gituga sa Dios ang balaang kasulatan alang sa pagpanudlo. Busa mahibaluan nato kung kinsa ang iya sa Dios, tungod kay gitudlo man dinhi sa balaang kasulatan. Okay? Kung atong basahon dinhi sumala sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, ingon niini dili lisod nga sabton, kinahanglan lang gyud ang pagsusi dinhi sa ang pulong sa Dios. So magamping mo ha kay tuyokon ra baday mo sayop na nga salin, sila mo insakto, mo sayop na nga hubad na sila insaktong muhubad. Unya nag-ingon dinhi Pinadayag 14:12, busa kamo nga mga katawhan sa Dios, kalom na timan igyod nga gi-address kini didto sa mga katawhan sa Dios. Nan karon kay ang tanang pundok matud pa nimo brother Abner Kason,
ang tanang pundok nag-angkon nga sila mo'y tinuod, sila mo'y insakto, o katawhan sila sa Dios. Mo man ay imo diring gi-text. Dili man na lisod ang pagsusi kung kinsay tinuod o kinsay katawhan sa Dios. Nganuman kay ang balaang kasulatan gituga kini sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So unsa may gitudlo dinis balaang kasulatan? Niya busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Gi-address ni didto sa mga katawhan sa Dios. Ipaday na kog basa nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. Tanawa ha, ang mga katawhan sa Dios ang nanagbantay sa sugo sa Dios ug nanagtuo kang Hesus. Tanawa ha, kinsa kini ang katawhan sa Dios ang nagbantay sa sugo sa Dios. So sa imong pagkamagtotoo, sa imong pag-alagad og Ginoo o sa relihiyon nga imong gipasakupan, sulay kuno pagsusi kung nagbantay ba na og sugo sa Dios. Kay kung wa gani na magbantay og sugo sa Dios, dili na mao ang katawhan nga iya sa Dios. Kay ang atong gibasa, ang katawhan sa Dios sila nga mga nagbantay sa sugo sa Dios. Okay, kung atong basahon din hiragod sa MBB sa Maayong Balita Biblia, sa the same chapter and verse, nag-ingo din sa 14:12 sa Maayong Balita, nag-ingo din kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Mulahutay na maguy uban nga mubiya tungod sa mga pagsulay, di mulahutay, pero kinahanglan ang palahutay na gini sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinud-anon kang Hesus. Timan mga kaigsunan nga matud pa kinahanglan mulahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa sugo sa Dios. Kinsa di ay ang katawhan sa Dios ang nagtuman sa sugo sa Dios. Diha sa imong pundok kung wa gani na magtuman sa kinini ang sugo sa Dios ay dili na katawhan sa Dios. Kana kung atong ibase sa Biblia. Sunod pa sa 12:17 sa pinadayag, dali ra nimo gihapon nga masabtan dinhi niya sa 12:17 dinhi gihapon sa MBB atong basahon unsay gisulti dinhi niining bersikulohan. Nag-ingo dinhi matud pa dinhi atong basahon na napungot pag-ayo ang dragon. Kining dragon nagpasabot ni sa yawa kang Satanas. Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babae. Ang babae nga gisgutan diri ang tinuod nga iglesia o pundok. Ug sa tanan nga nagatuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Kinsa ang gikaligut-gutan o gustong pakig-awayon sa yawa? Sila nga mga ang kaliwat sa babae, meaning sa iglesia, no? Nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Busa ang yawa nakigbatok siya sa pundok o sa iglesia nga nagtuman sa sugo sa Dios. Kapag ang imong iglesia nga gipasakupan wa na magtuman, wa magsunod sa sugo sa Dios, dili nang iglesyaha nga gustong pakigbatukan sa yawa. Nganuman kauban ra na gihapon sa yawa, kay ang yawa wala man nagsunod sa kasuguan sa Dios, kundili siya nakigbatok sa pundok o iglesia nga nagsunod sa kasuguan sa Dios. Kanang mga bahina mo'y importante na nga inyong hunahunaon og pamalandungon. Karon kapag ang tao nga wa nagsunod sa kasuguan sa Dios, mailamo nga pundok na nga dili iya sa Dios. Klaro kay na, Brother Abner Kason. Kung atong basahon sumala sa gihisgutan dinhi sa matud pa dinhi sa 14:12, no? Ang iya nga katawhan sa Dios, sila nga na nagbantay sa sugo sa Dios. Nan kung atong pagabasahon dinhi sumala sa Isaiah 56:6, ang katawhan sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Timan kaganina atong gibasa nga ang katawhan sa Dios sila nga nanagtuman sa sugo sa Dios.
ug sa Isaiah 56:6 ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Kapag wala na nga pundok, Brother Abner Kason, magsunod sa kasuguan sa Dios ug wala na magbantay sa adlawng igpapahulay, dili na katawhan sa Dios, dili na alagad sa Dios, kay ang katawhan sa Dios pinadayag 14:12 nagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang mga alagad sa Dios, Isaiah 56:6, ang alagad sa Dios, sila ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Karon, kung kining mga puntuha nga wa sila magsunod sa kasuguan sa Dios, kang kinsa man di ay ni sila, kung atong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sunang Juan 3:4 ug 8, pamatiin ninyo ha, kay akong basahon sunang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 ug 8, no? Mao ni ang gihisgutan o dinhi ining bersikulo ha. Kay aron maklaro ba dinhi sa dawod ug klaro kay ni ato ni nga tan-aw di sa nanang Juan kapitulo 4 unya 3 kahuan ng Juan kapitulo 3 4 ug 8 niya akong basahon na nag-ingon dinhi si bisan kinsa nga nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios. Timan ina, kung kanang imong iglesia wa gay na magbantay sa sugo sa Dios, naglapas na, nagpakasala na ningon kay ang sala mao ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios. Tandaan ninyo na nga ang sala di ay mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Unya nag-ingon sa 8, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, but ipasabot ang nagpadayon sa paglapas sa sugo, iya ni Satanas. Amo ni gisulti. So klaro kaayo ang pagsulti sa Biblia nga iya na ni Satanas katong wa magbantay sa sugo sa Dios. Timan inyo ning wa magbantay, kisi-kisi po na dayon. Mas maayo mo sa inyong pagkisi-kisi, ipadangat diri sa atong programa kay ato na nga tagaan og pansin, no? Iya na ni Satanas, ha? Tungod ni ana, kung atong tan-awon ang gihisgutan sumala sa pinadayag 18:4 nag-ingon, panggula kamo kaniya mga katawhan ko aron kamo dili makaambit silang kasalanan og sa ilang mga hampak. Pagulaon og magpabilin mo anang pundok nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios, wa nagbantay sa adlawng ipapahulay. Inyo na nga gusto, pero ang tuyo unta pagulaon diha aron dili makaambit sa kasalanan og sa ilang hampak. Ayaw kalimot nga si Kristo na mahayag na nga daan. Sumala sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, matud pa ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinahanglan na imong talikdan ang kanang nagsunod ug nagtuman sa kabubuton sa pagulos niyong simbahan, tumana og unsay kabubuton sa Dios, kay matud pa ni Kristo, mao kana ang makasulod didto sa gingharian sa Dios. Salamat Brother Abner, no? Kason og ni Sister kanana ang Melissa Inot, no? Unya maayong gabi sa inyong tanan din ha. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa inyong nakasabot na nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ako sa ning Lilion makadiyot. Okay, maayong gabi ninyo parilib, parinimini, mamalihog ko ninyo pre, mahitungod kang Sister Minda Patillas of Yasa, kon asa na sila manimuyo karon, anak na ni Tia Paping Patillas sa San Ramon, Claveria, Burias, Masbate. Palihog ko pare, pangutana asa sila karon magpuyo, kon mahimo hatagi ko sa iyang cell number. Wa may cell number. Kinsa ni Minda Patillas of Yasa? Oo. Murag kuani didto na naani sa kurtihan, daan bantayan pre. Nanis Kortihan. Basta akong susihon pre ha. Minda Patillas of Yasa, murag mauni. Si Ninang Minda og sila si ang bana ani niya pre di ba si Romulo? Siguro ni Minda Patillas of Yasa man. Romulo of Yasa. Naani sila sa kurtihan pre sa daan bantayan.
anak ko na ni Tia Paping Patillas Oh, sa yes. Ramon Claveria Burias. Oh, dito masana ang ilahang kuan sa Burias kagikan. Murag mao ni pre. Ha? Naani sa kuan, naani sa Kurtihan. kurtihan ang ilang balay gid pre naagid sa boundary sa kurtihan og sa kanang Sampiro Tapilon. Naagid diha ilang balay diha og naalang ka diha kanang medyo naay tulay-tulay nga gamay. Basta boundary gyud na sa kurtihan og sa kanang Sampiro sa Tapilon mauna diha naa diha ilang balay. Maaynoon kay maigay kay nakabantay ko na nagsiguro magbasa sa mga message uban diri sa cellphone. Okay, naminaw ron siya Brother John kaya man tanaw siya diya gani siya misayo si Minda Patillas Sofiasa. Mayong gabi nausab sa inyong duha diha. Okay, man Okay. Kay Minang naay buot magpakisayod kung asa mo. So maayo kay dali ra na solve ni nga kuan. So pangutana pre, ni Minda kan minaw siya kinsa man ni Brad ang nangutana. si Nimi Hilig Nimi Hilig ni church elder diri sa kanang upper na ilong sa Golden Hills, no? Simbuawan, no? Sa Simbuawan. Mao ni ang nangutana siguro Parit na gini sila kay nagtiya man siya. Anak. posible kay anak ni Tia anak man. So naan ninang taga Nailo ni. Nya si Parinemi minaw pud ron ikaw na minaw so dali ra ni masolve ning bahina. Yan niya po minsahe si Noy P. Moreno, si Rufino. Good evening, Bro John, Bro Lib. O kapaglaom, what's it again? God bless. So, salamat kayo, Brother Rufino, sa imong makanunayon nga pagpakiuban sa ato nga tulumanon. O niya, ato ning basahon ning uban nga mga nakita nato dinhi. Okay, ni si Risa Kinal. O niya ni as Tata Likay-Likay Sanglitan. Ato pong nakita si Kun Guande. O niya si Agripino Dakal. Ni asad si Yols Icon. O niya ato sa nakita dinhi si El Nidia. O niya ni asad si okay, ato ning tanawan ning pikas. Niya po si Ma'am Roda Likigan. Okay, si Ma'am Roda Likigan Larga, no? Kumusta mo din ha, ma'am? O niya maayong gabi ninyong tanan din ha, naani sila sa Argawanon. So salamat sa pagbiyo, ma'am. Taliwala sa imong kakapoy ug kabisi. Pero naa paggihapon di ay kay panahon pag-feed, pagpakaon sa imong kalag sa pulong sa Dios. Salamat, ma'am. Padayon tahigala adto ta sa paghatag og ani apon si Sijan Hista Abalye ato po nakita dinhi Si Sergeant Paul. niya po si Senio Muñez Tikelio. Dong, may gabi mo diha, dong. Niya ato po nakita si Michelle okay po nabasa ganiyan niya si Senio si Rosalyn Mainit ang sister ni Bilin kagani ato nakita pod. Pulos nito sila sa Germany. Anya adto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana mga higala. Ang pangutana sa tubal dyan, naglibog siya. Si Brother Abner Cason naglibog gid siya. Usa ses nagsunod sa atong programa. Bisag unsang relihiyon bisag unsang punduka, mag-angkon gyud nga sila ang tinuod o katawhan sa Dios. Ni anang mga bahina naglibog siya asa siya mo lugar kay pulos man nag-angkon katawhan sa Dios sila mo itinuod. Una nga siya nga naglibog ko og asa ko mo lugar. Okay. Daghang ko salamat no. So muna nga karong gabi na manghinaot mi nga alang sa nangutana o sa makaigalaan nato nga wa kapadangat dinig pangutana nga sulusama ang inyong gikinahanglan nga tubag sa nangutana karong gabi na. So siguro mahatagan na og kasulbaran tinuod na mahigala kay adunay mga ning abot surog mga 45,000 ka mga relihiyon sa kalibutan karon nga pulos nag-angkon nga maoy tinuod nga makaadto og langit maluwas pagbalik ni Hesus.
pulos nag-angkon ba? Wa man ay problema ng pag-angkon-angkon. Pero sa Biblia, wa man goy gimensyon nga kanang ngalanas pundok maoy sudlan aron ta maluwas kay maunay pasalig sa Ginoo sa Biblia nga suod ta ana aw manood ta oy. Pero kay ang atong manuluwas di man ang relihiyon. Si Kristo maoy atong manuluwas mga higala. O na ikaduha sab, si Kristo pag-ingon gyud niya sa Mateo 16:18, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O niya dihas Biblia gikan adtong pagsulti ni Hesus, wa gyud tay bersikulo nga mabasa nga nagsulti si Kristo mauni ang ngalan sa iglesia nga akong gitukod. So tungod kay wa may gingalan ang mga leader sa mga pundok nangita og mga maanindot nga ingalan sa ilang mga pundok. Munang kami di gid mi wa gid mi problema anang mga ngalan kay kanang mga ngalan sa atong pundok mga nindot na pagkapili sa atong mga leaders mga higala. Ang problema lang diha kung ang doktrina nahisupak sa doktrina Diyos Biblia. Nindot kay ngalan atong pundok pero ang atong gitudlo nga mga pagtulong sa Biblia sukwahi gani wa ginay ayo bisag unsa pa na kanindot ang ngalan sa atong pundok o niyang atong gitudlo sukwahi sa Biblia. Pulos man nagtawag og Ginoo, pulos na kailag Dios mga higala, nagsimba og Dios. Pero sa ito pag-ila, makalibog tuod no? Maminaw ka sa isa, naman ito pang mention siya nga mga ngalan sa pundok. Mention siya og mga nagkanilaing ngalan. Kada paminaw niya, atos Pentecostal, minaw siya, born again, Baptist, Catholic, atos Iglesia ni Cristo, o niya, uban pang mga relihiyon, iya pang gipanghisgutan, murag pulos insakto. Naglibog siya asa siya mo lugar. Higala, kung atong tanawon ang Biblia mao man ni gamiton nga sukdanan sa pag-ila kung asa ta nabilong ba katas ginugwa ba? Nga naman, ang Biblia mo himong sukdanan sa Isaias 8:20, ang atong mabasa nagsulti diha si Propeta Isaias, umadto kamo sa kasuguan og sa pagpamatuod. Kung sila dili magpamatuod niini sa pagkatinuod, walay kabuntagon alang kanila. So bisan unsang punduka, ang rekomendasyon Diyos Biblia matod pa ni Isaias, umadto kamo sa kasuguan. Dalhon ang tao ngadtos balaod sa Ginoo. Kung di siya magpamatuod di higala, gaingon ang atong nabasa, way kabuntagon alang niya. So bisan unsang relihiyon na nga nakailag Dios o niya wa nagpamatuod sa balaod sa Ginoo, giguba ng balaod sa Ginoo, gisalikway noon, gibungkag og wa na tagaigbiling balaod sa Ginoo. Gaingon si Isaias, sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. Sa ato pa wa gyoy kahayag sa kamaturan higala. Kay perti langit-ngit, pirmi langit-ngit, way buntag-buntag, gabi pirmi. So ang sugo sa Dios maoy gamito nato nga sukdanan sa pag-ila. Kay ginaingon nako bisag unsa pa na kanindot sa ngalan sa atong pundok mga higala. Kung ang atong doktrinang gitudlo sukwahi sa gitudlo sa Biblia, lisod ta nga maluwas unya sa adlaw sa katapusan. Dili na mo'y kamatuuran. Kaya nga itong mabasa po dinhi sa unang Juan 2 versikulo 4, nag-ingon po San Juan, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, baka kon kanang mga tawhana o wala kaniya ang kamatuuran. Samot ng kakuyaw kayo, giprang kagyod sa sulat ni San Juan. Ang tao nakailag Dios. Daharas mga pundok nag-introduce may tungod sa ngalan si Ginoo. Gapahayag nga kini amon tinuod, kani amon pundok mo tinuod nga is Ginoo.
Nakailag Dios sa laktod ng higala. Pero gaingon si Apostol Juan, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa gisugo sa Dios sa pagkatinod. Gaingon niya itong mabasa, bakakon kanang mga tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. So buti pasabot nga kung ang akong pundok mahigala, ang akong relihiyon nga akong gidala karong panahon na, wa ganini nagtudlo sa balaod sa Ginoo nga naa sa Biblia. Gaingon ang Ginoo, bakakon kanang mga tawhana og wala kanilang kamaturan. Sa ato pa, ang usa ka pundok nga wa nagtuman sa sugos Ginoo, wa nagtudlo sa pagtuman, bakakon kanang wa nay kamaturan dili angay tuhuan. Karon sa may sugos Ginoo, una, dili ka magbaton og Dios-Dios, ikaduha dili magsimbag Dios-Dios. Naga ni mga pundok ka nagsimbag Dios-Dios, kanang dili Dios nga tinuod, mga binuhat og kamot sa tao nga Dios-Dios, mga mato posible dili ka magkulit og bisan unsang larawan sa Exodo 20 sa bersikulo 3, kanang ginasimba sa mga tao na dili na mo tinuod, nga naman hasupak na sa napulo ka sugos Ginoo. Ano ikaapat nga sugos Ginoo nagsulti diha, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Kung kanang pundoka nindot kay ngalan niya, pero dili Sabado ang iyang igpapahulay. Gaingon sa sanuan, sa pagkatinod bakakon ka na og wala kaniyang kamatuoran. So gamito na tong sukdanan ang balaod siguro kay mo na recommendations Biblia, kay iyon ang Biblia kung nakailat ang Dios pero wa nagbantay sugo, bakakon man ang higala. Sa adlaw sa katapusan, unsa may dangatan sa mga bakakon? Sa Pinadayag 21 bersikulo 8, na person gisuta diya, alang sa tanang mga bakakon ang ilang bahin paghiadtos linaw nga kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So brother nga nangutan na karong gabi una, naglibog kag asa ka mo lugar, didto ka lugar sa pundok nga nagtudlo sa pagkamatinumanon, nagtudlo sa napulo ka sugo, nagtudlo sa dietary law kay balaod na sa Dios. Kung imo na nakaplagan, diha ka anang pundoka pag kinabuhing matinumanon hangtod sa pagbalik ni Kristo. Kanaingon si San Juan, San Pablo sa unang Timoteo 6 bersikulo 14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Okay, wa naman tayo mga higala. Sa dili pa nato hingpit tapuson tuntulumanon, ato sining tanawon makadiyot. Niya to nakita si Naomi Milapis. Good evening Manoy Boy. God bless from Paradise Church sa Blayan Occidental, Mindoro. Ano niya po si James Lalusis. Good eve sa tanan. Okay. Ni ang atong theme song higalaw niya atong ibalik sa panahon ni Brother John dito. Okay mga gala, mag-ambo kita among mahingugmaon ug dalangpanan nga Dios. Daghang salamat sa